least kung tanaw na to unsay mahimong resulta ani mga higala niining maong meeting hinaot punta nga matagaag pagtagad ang unsaon to pag-react. Number 1 kining sa energy o food security mga sukid tigpaminaw dinhi sa ASEAN kay ang unang magutman gyud og magkagubot dito sa Middle East ang ASEAN. Labaw tanan Pilipinas, kita mga higala mo'y grabing naapektaran kay kauban man nato dinhi sa ASEAN countries ang Vietnam. Pero kauban nato ang Vietnam dinhi ang ila mahigalang energy problem pag buto sa gubat sa Middle East. Paspas nga nisud ang ilang gobyerno. Muna nga ang mga Vietnamese wa gyud sila ingon ta maka experience mahigalang sama sa ato nga agungoy gyud. Ang kita diri agungoy kita sa atong gasolina o krudo. Karon laban si manahan ibalik na masagani mga higalag saka. So mo ni no? Nya napakita pa ito nga itong hospitality, ang Filipino hospitality, muna nga si Governor Pam Baricuatro, tuasa dito mga kagalaan, isip maoy leader sa lalawigan sa Sugbo, ikaw mo welcome, ana. Niya ng mga bisita na to, no? Maoy mo welcome sa mga bisita gikan sa nagkadaiyang mga kanasuran. Straight to the point.